Og karon mga higala niya ang sumpay ning atong sugilanon. Pader, I am your pader. Brad, ug sis na lang gud uy. May tagmahuman ning adlaw uy. Aron mawa nang akong kulpa. Ay, maapil mo sa taga-stress nila. Hala! Manuron! Papahawaan na, Ping! Papahawaan Uy, na! oh my God! Nag-away sila sa ng milagre ko, Madam Angela? Patay! Papahawaan na, Ping! Labaya, Ping! Mupa wala lagi na. Chup. Tunan, nilupad na sila. Ayaw mo magay! Ayaw mo mag... Ngano ka, Lulong? Ngano ka? Aw. Wala mo mag-away? Huwag ngano mag-away man, mi. Kwan, may buyog nga kalit lang milabok ang hila. Moto nga nakasagit siya. Nakuyawan na namang good me. Bro, dali na bro. Tiwas na tagpanghugas. Dali na. Sige. Bali, dua ilong na. Ay, inom mo na og tubig, madam. Nang luspad ka, oh. Inom mo na. Pwede juice lang. Kanang buko juice. Ingana gyud si mama, talawan kinig buyog. Maubitaw nga. Wala lay tanom nga mga buwak sa bay. Ay, nakuyawan po kong apel, padre. Oy, kay nang luspad man siyang maayo, god. Ay, pasensya na ninyo. Nakahasol na yun noon ko. Ay, way problema, madam. Anghila na lang. Ayaw na anang madam. Og, gikan karon, amika na ta. Uy, unsa man na inang? Bring house na, pader. Oy, murag daghan raman ni kaayo. Ay, gamay ra gani na, ma'am. Uy, napamanggoy daghan, oh. Tagay sa may bring house ng ha. Uy, uy, ikaw pa. Nag-joke rin ni siya nang. Wa man good. O nga lang tayo nilong. Uy, padre, ayaw nag-iba ni. Naapa may daghan, uy. Naapay daghan dito sa kusina. Nag-joke pa bita ko, father. Joke na itong ako Joke nga dati noon ba? So, di namin magdugay nang. Mo CR una ko kadali. Pwede? Ay, pwede kaayo. Dali. Kuyugan ti ka. Ay, ako na lang nang. Ako na lang nang milagring. Kay mo CR sad ko. Okay. Daliin na. Ay, naara ma'am. Ikaw liuna ma'am. Okay ra kag ako'y una. Pwede naman sag ikaw. Ay, ikaw lang nang uy. Okay na, sige. Ay! Oy, sorry. Wag ko kumanay na aka. Inday, ato na lang kus kumbento mo siya. Ikaw na lang. Ha? Pero ma'am, Limpyo man ang mong CR. Ikay gikang migamit. Maglikay na lang kus kagaw. Ha? Salamat na lang ni mo, Inday. Ato na kami. Salamat, milagring. Huway sa payan, oy. Balik-balik ko niya din eh, ha? Kadawog ka ma. Balik-balik ko no. Puhon. Sige, Noy Paping. Salamat ha. Sige, pader. Una lang mininyo, Inday. sige ma'am. Bye-bye! Kadiyot di ay una. Sa dili pa di ay ta magbuwag-buwag. May ipahibaw lang ko. Angay lang nga mahibaw ka ini, padre.
Greng. Unsa na nang milagreng? Unsay? Ako lang ipahibaw nimo padre. Nga may relasyon kini silang duha. Greng. Sila si Lolong og Lida padre. Uyab na sila. Opisyal na sila padre. Hey, lugawan ni mo ng milagreng ay. Kakuyapon mo kong kalit ganina. Kung may kakuyapon man, ako na. Anong apil-apil mo ka, oy? Kaya, anong apil-apil mo kong ka-stress? Saro na lunga. Kulbaan man gani ko. Patira tayo sa kabayo. Katawa lang ka, Greng na. Stilan, lingawan ako sa inyong mga dagway, Pingoy. Kamong duha ni Angela, kalit lang yung kaputi inyong mga ngabil. Di man gud puti nang. Lago man gud. Itoyo to ni mo, Greng. Oh, syempre. Wala mi. Bad kayo ka ng milagreng da. Bad kito yung mong gibuhat. Ay, joke ra bang gud to? Pero di ito joke para na ako, Greng. Sa tinuod lang, mura nagpadung buwag akong espiritus kong lawas. Bitaw nang. Ano tong usbo nang ha? Kay ikaw rin yun nalingaw sa imong gibuhat. Wa man gud to gituyo inang milagring. Gituyo man gud. Wa man gud. Ako tong gituyo, day. Si? Sinelbahis naman itong imong gibuhat nang. Oh, Liman kang nalingaw ka samtang hapit at hakiha ang uban. Mayo ba ko na nang? oh. Ayaw na itong kusba nang ha? Nangasaba bang ka? Ang di mo to ni mo, ma'am. Di mo to mayo imong gibuhat. Ay, pauli na. Ugwa kay bring house, ha? Ayaw nang. Nag-joke ramang good ko. Di mo ko tininood nga kasaba good. Tanalulong oy. Tani tayo. Namilagring. Ang akong bring house nang. Pamunit di hagbato dad as inyo. Chupe! Nang. Ayaw nang. Unsay ayaw? Kasaba ka nako, human ka babusog, ha? Unya mangayo pa kag bring house. Nipis-nipis sa kag naong da, Lolong. Bitaw long. Ako may nauwaw nimo oy. Di, uy. Sabot ko tong daan nga mag-bring house. Ay, oo. Sawa pa ka mga saba nako. Pero wa na to'y bili atong kontrata nga bring house, oy. Unya nang. Daghan pa man tong sobrang pagkaon nang. Ipakaon ko na sa mong baboy. Maong pauli na sa inyo. Chupe! Hay. Mayo na lang gani kay gidapigan kong Kuya Piping. Naka-bring house gid ko. Ka-bring house gid ko. Eh. Naunsa di ka kams? Ayaw na lagi ng kams-kams oy. Bisapot to bi ako ana. Hala. Naglagot ka? O si tanaw nimo. Ngano din naglagot ka kam? Sister. Sure ka? Wa ka kahibaw? Wat ako nangutana kung nahibaw ba ko? Oo, di Aisa. Ay, sunod na ako, ha? Uy! Nga naman to siya? Kam! Sister! Kadiyot lang! Hoy! Oh, nganong wa naman kay tingog-tingog. Tingog diha. Ipagawas ng imong gibati diha. Ayaw pugngi. Mao na to, ha? Ako lang gipagawas kong gibati. Kanang imong kalagot, Ping. Nahibaw man kung naglagot ka ba? Ay, wa man gud ko maglagot, Greng. Unsay wa? Ayaw na lang gud pagplinastik diha, Ping. Nahibaw kung naglagot ka, maong ipagawas na. Ayaw pa makak. Nasuko ka, Ping. Naglagot ka sa akong gibuhat, napungot ka. Ay, wa lagi ko mapungot, Greng. Wa ko masuko. Nasuko lagi ka. Wa lagi ko masuko! Wa! Ay.
Sorry, Gring. Wa magirunta ko masuko adto god. Imo lang yung kong gipugos. Madinood man sad kami. Nuod nga, komedya madata, komedya. Maubitaw, nga wa magyunta to. Pero sige mo sa yung kag pamugos, good. Imbis happy unta ta, imbis okay ra untan tanan, nagpadagyo kas panuway. Naibaw magyunta ka nga ang panuway, mag-uol yun na kung malipayon ang mga tao. Labi pag kalipay nga tungod sa pagbinatiay, tungod sa pinasayloay. Okay na good mo sa ang ila. Miingon na guna siya nga friends na mo. Mo to nga wato mahimutang ang panuway nangita gyud ligas og ikaw gyud nagpada. Og ako sad nagpada sad kay nisakay man ko sa imong pagpamugos. So dead gyud tas panuway. Jesus, Mariusip, Ginoo ko. Pasayloa kami. Ana lang kita, Gring. Mataghi gayon nga matintal ta mangayo gyud ang tagpasaylo. Lord, sorry, good Lord. Pero mas mayo man gyud unta nga di ta magpadas tintasyon, Gring. Ikog na kay tas Ginoo. Sige lang gyud sa pasaylo na to bisag balik-baliko na to atong mga sa. Pero ngano, Madping, nganong dali ramang yung kong matintal. Nga unta, relihiyosa man kaayo ko. Nga unta, hapit ng kapunungan sa simbahan ako magiapilan. Nga unta, aktibo man kayo ko sa mga kalihukan sa simbahan. Wa ka kibaw sa tubag ana, Gring. Ay mangutana, balay ko kung nahibaw pa ko. Sad ka, sukon sad ka, nagpatintal na sad ka. Sorry, Lord, sorry, Lord, sorry, Lord. Sugod na masag ka sinugdanan, Ring, oy. Nakatungkad naman unta ka nini mga butanga. Nawa naman sad. Ura mo kag-lockdown. Sugos sinugdanan. Wa ba gid mo wag tang imong kalagot nako, my dear? Pahuway, Brad, uy. Bisag unsa naman na imong itawag nako. Ang di mo ka masugot sa kamay. Mo na gid unta toy atong tawganay ba? Aw, nisugot na day ka ato, imo lang gibakwi. Karon man sinakauy ng tawganay nga kamay ba? Nisakay na lang ko nimo adto. Huh? Pero sa tinuod lang, wa gyud ko makauyon. Nganong di man gid kaganahan og kamay? Tungod kay Bisaya? Aw, sige. Sugar na lang kay in English. Nindot ba gunang something sweet ang atong tawganay? Oo, nyag di magkasinabot. Unsa namang iyatong tawganay? Asin? Paminta? Grabe hasad nimo eh. Para nako, mas maayo na lang ang broad ug sis. Aron magpabilin ang respeto. Ubisan magbuwag pa. Padayon ang broad ug sis nga tawganay. Ha? Buwag? Sige na uy, labo ko'y buhaton brad. Bye una. Ay. Pero wa na makigbuwag nimo. Aw, muragwa man kuya. Pre murag wa. Ngano man muraman, nganong muraman? Ay, ambot bitaw kuya eh. Grabe klaro nimo long eh. Wa mo gid siya mahiskot nga magbuwag mi. Ningon naman siya nga mas maayo nga Brad ug sis lang ang among tawganay aron kun magbuwag Brad ug sis lang gyapon. O mao na to. Nibabay na siya nako. Pero wa gyud siya moingon nga magbuwag mo. Wa, Wis wa mo magbuwag. aw. Wa di mi magbuwag kuya. Bot nimo oy. Ay, may bisita man di ay ta. Ito na ko kuya. Namlagreng. Arin ako. Uy. Ay, Jesus, Mariusip. Tabangi, Ping, tabangi. Uy. Buko, nganong magtakataon, nganong kataon ni bata. Uy. Aray, nabali man tingali ni akong singko, kuya. Masingkaw na ko ini. May iban na akong kagwapo.
Ay, sorry. Unsa maguga nga di masago ka magtarong god? Saan man ako magtarong nga? Sakit mo kayo niya akong siko. Nga nahiwi naman yun. Aray. Tabangan ta kag baro ka. Tabangan ta kag baro ka. Sige. Oo, pagani ko kahikap nimo. Papa day. Usam taong ka, oy. Unsa man? Ikay mo gunit nako o ako'y mo gunit nimo? Ako lang kuya. Ako lang gunit di mo. O sige, gunit na. Sakit ay. Sakit na Ang saho na lang na nato si Aping. Tabangan nato. Hinayon na to, Green, kay sakitan mo siya. Sige, Ping. Diha kas tiilan, ha? Ako siyang bukton. Agay. Sama ko di mo na. Ikot mo, Ping. Ping naman. Green. Hinayon na to. Gisakitan na siya maayo, Green. Hinaya. Wala, agoy na nga bali ng mga bukog ni Lulong. Patay! Onya, unsa man? Sakit gihapon? Ako suwa na sakit, oh. Sabay wa na yung sakit. Kumusta na, Long? Okay na ko kuya. Okay ra? Wanay sakit. Ha? Wala yung sakit? Oh, di ba? Unsa na? Sigurado ka, Long? Wala. Wala lagi yung sakit kuya. Kita ka? Gunitan ako, ha? Oo, gunit eh. Oh. Wala lagi sakit kuya. Naulian to ganina katong nikuto imong bukton pagbaswat nako nimo. Waskang! Oh, higop anang sabaw aron maulian ka. Paminaw nako wa pa mawagtang imong kalisang kay nagkurog-kurog pa imong ngabil. Sige, Long. Paningkamot jag higop anang sabaw sa utan Bisaya. Oh, okay na gyud ka. Okay na nang. Salamat ha. Ay, salamat sa Ginoo. Okay na gyud ka. Ganina berte nimong luspara. Oh, kinay mo sulobaw. Mabuha na imong gisulob kay nabasa na singot. Sige. Biyaan taon na mo ha kay hugasan pa to na akong mga plato. Buha na na, kinay mo sulob ba? Wapag na ko na masulob. Usa na sa mga hinatag ni pader nako nga wa pa nako masulob. Salamat kuya. Murag dako-dako lang tingalin na nimo. Okay naman kuya. Sakto naman. Ay, thank you kuya ha. Ano mo to ganina nga ni dagan man ka pagkakita ni mong lagring? Nadisgrasya na hinoong ka. Abi maguna ko nasuko pa siya na ako. Ay, mao lagi ng abi ba? Abi ka ng abi na kung unsabi na kung kuan mo na. Ay, lugaw habit ako kuya eh. Nyaw sa naman ka diya. Okay na gyud ka. Wa na kay gipamati. Unay sakit. Wa na kuya. Kuya, Oh, jaman. manghod sa kayo nimo akong mama no? Manghod kaayo. Mura nag akong anak. Ngano man? So, akong lula imong kaedad. Oo, pero murag maguwang na siya nako. Pero kami ra gyud. Ngano man? Basig nagka-relasyon mo sa una ba? Unsa? Pero gutaw nakahununa ang kana. Kay basin imong anak ang akong mama og imo kong apo. Kay anong sugod mo kay kas akong dughan kuya? May pagmulakaw na lang ka. Mintas nakapugong pukos kong kogalingon long. Ha? Kaya tingalig, balian na yun ang tikagbukog ron. Honor,
gani ko. Biswa na ilami imong pangutan na long, lakaw na long, stupi! Lahi aragid nga makakalawat as personal ping no. Singan, singan. Makakalawat as personal ba? Ah, Bungol-bungol. Pero, Murag nindot yung case pamati ping. bitaw. Lahir na musimbat nga magatubang sa silpon. Unsay ngaan? Lahir na musimbat nga magatubang sa silpon. Tawa Unsay ngaan? Lahir na lagi ng musimbat nga magatubang sa silpon. Oy, ikaw raman laging usa. Asa man si Lulong Lida? Ambot, asa to? Oh, nagbuwag nagday mo? Ha? Hoy Piping, unsa gud na? Unsa bay buwag ba? Niingon siya ni mo kaya nga nagbuwag ni? Ha? Okay ra. Way problema na ako. Uy, tuwara sila Pader oh. Sige kuya, nang bilagring. O na lang ko ninyo. Oh. Oy. Si Lida tong bago lang nilakaw nang. Oh, Pader. Nganom to siya kuya. Ay, nilikay to nimo. Ha? Nako, Ay, ang na magdipadre. ngano din nang, ano man? Uy, nga naman. Nagbuwag man kuno mo. Ha? Kisa na gingon? Ay, kinis Piping ay. Ikaw man kuno'y gaingon. Ha? Wow, good. Unsa man oy? Murag showbiz naman ng imo. Nang intriga man ka. Lugawa ni mo kuya oy. Imo yun silang husayon oy. Imo mo din sa. Sorry, nak. Uy. Si Lolong ang ipasabot, Pader. Long, sorry, nak, ha? Lugawa sa di mo kuya oy. Unsa dito imong giingon nako? Wa mo ni ningon nimo. Nga nagbuwag na mi. Ay, pagkawa gyud klaro nimo Ping. Oy, naunsa na hinuon eh. Gikan ta ni tambong og misa. Unya nakapasakit tagdughan sa usa ka tawo. Nasakitan man gyud tos Lida ba? Ikaw gyud mo sa aninoy. Unsa pa ko di ay? Okay ra kuya, okay ra. Ako lang muhusay ini. O ayaw ka bala ka kuya. Di ti ka basulon ini. Ing anak ti ka kalab. Be, kiss ko be. Oo, mawala ka ron. Ay. Joke ra. Bugal-bugal yun ka. Ayaw na lang angal Ping. Kasalamat ka nga wa na masuko nimo. Ing anak na ko kalab si Kuya Piping. Makahinundo magud ko atong anhing lolo anak ko. Wa pag-reply na ako sa Lida da. Ay, nasuko pagito na ako. Be, tanaw na lang ko sa iyang mga post, be. Uy, mga tanong maning iyang gipang post. Uy, barter. Mana? Maapil ka ako, no? Niyaibag ko niyang post ay. Pabarter niya og load. Ako may mabarter. Uy. Abti ka sa dining kinsam ni. Naunhan mo ko. Haskang. Tinuod ni. Uy. Mahagi ng tanong mga gipabarter ni Lida. 1,000 kantidad ini? Uy, sure, uy. Daghan mo sa ilang Kuya Piping.
daghana naman ining tanuma. Kakusog bang musaka ini? Haruson ko na lang ning uban, be. Ping! Ping! Palihog ra ko sundang! Kadali lang kay ako pang gigamit. Ihato dire inig kahuman nimo. Kinsay imong tigbason? Ay oy! Kabinuang basag doon ako'y tigbason. Mayong buntag nang! Uy! Maayong buntag pod lulong. Sa'yo lagi kang nasuroylong. Uy! Dagkana ko na nang imong tanong nang. Unsa gani nang naman? Unsay sigan? Ngan anak nang? Ay ambot, unsay ngaan ini oy. Nagtanom man lang ko ani kay nindot manggod tan-awon. Pero kusog man day kaayo ning manaha. Ako na lang ning haruson kay daghan naman kaayo oh. Sagbot naman. Uy! Ayaw taon harasan nang. Ako na nasa nang. Ako nang itanong sa amo. Sige, pagkuha diha. Kusog ba na mo saha? Tanan nga di na nimo ganahan. Ako na lang nang ha. Oo. Nalagi ka long. Oy, ring, dara sundang. Ay, ikaw na lang gamit sa sundang lulong oh. Ibilin lang ang dapit sa koral kanang uban panghuaa lang na. Uy, anong imo magisugos lulong ring? Ay ako manuntang harason kay nanaghan nagmaayo. Di man niya ipaharas, iyaho naman lang kuno. Mao ba? Na kay sako kuya. Kay akong sudlan ini. O daghan. Ako na nagsugdan ha. Kadet. Ngano man oy? Kana among imong giuna. Unsa man gyud nang imong gianhe, ha? Oo, bitaw. Akong klaruhon ha. Unsa man di untay imong tuyo lulong. Sa tinuod lang kinigi akong gianhi. Aha. Unsay kini? Kining tanom? Oh, haskang surtihan ako eh. Wa na ko sukit-sukit ang maayo nila ni Kuya Piping ug nang milagring. Dagan na ini nay. Dagan kayo. Ako ning itarong pagtanom sa kaang. Kanang kaang nga gwapa. Og tuwing kwarta na. Ako na ning hugasan aron mas gwapang tan-awon. Woo! Ngano ka? Nagunaw na lang. Anghela? Lolong, oy. Ikaw ba? Ikaw gino. Paskang. Ambot na lang yun mo pagka pastilan yung taon. Oh, sige na. Ngano madis lulong? Ay, Oh, ngano lagis lulong? Nganong naguna-huna man kaniya? di ba ka ni resulta ng aning kuhan ka ng fish up ba? Nga ang laki mahimong babae. Aha. Labi pa gyud nga kasagaran, gwapa ang babae nga bersyon. Unsay ipasabot ni mo, Ping? Nabayot si Lulong? Walang pagduda gud. Ano kung nikalit lang siya kahilig ang mga tanom ng mga babae lang mahilig. Bitaw, no? Uy. Wow! Yes! Kanindot na tan-awon sa mga tanom nga napahimutang nga nako sa mga kaang. be. Akong picturean, be. Aron akong i-post sa akong Insta tweet ug sa akong F-book. Okay. Nana, na-post na nako. Skang. Nindutag ito daon, eh. Magwat na ako, dunay mo inquire, bahin ini. Oh, uy. Naaman tayo interesado. Uy. Wow. Uy.
Kadagan ini nila, good. Kulbaan mas tayo ini. Uy, tinuod ni? Di ni scam? May mga tanom si Lulong? Wow! Kanindot na ba pagka-arrange? Hindi ko mutuo ini, uy. Pictures rin tingali ni Angie share. Oh. Wow! Legit kiti ay. Kay doon na siya selfie. Pero, tempa. Nganong mo ako mahibaw ini? Nganong mo siya makahisgot na ako ini? Ilagawa ini. Kadaghan naman ining nangutan na how much po? Sa mga ko ito pag ini. Huwag mo kay baw pila yung presyo ini. Hala, kitsa maning nanawag. Tubagunin ako. Tubagunan ako aron maklaro kinsa ni. Hi. Hello. Interesado ko si mo tanom, pero di ko mo tala kung pila. Ah, Mga pila na tanan kapat sa imong Sanseveria. Sanse... Kuan sir, kanang mga 50 kapin ka buok sir. Nga naman di sir? Okay, 50 lang kabog akong kuhaon. 50 ka kaang sir? Alagang 50 ka dahon. 50 ka kaang, siyempre. Kung di ka mo tana kung pila imong baligya, 100,000 ang ibayad ako nimo. Deal or no deal? 100,000 to imong giingon sir? Ang 100 pesos ang tanan. Ano, sagot ka? 100 pesos ang tanan? Dili sir oy. Lagi. So, isend na ko yung full name, address ug phone number. Aron, mapadali na kong kwarta. Ha? Sali ka? Ako di isa mo sir. Sige sir. Kung natiga ka, ganong mugasto kong ingunani ka dako, ug ini nga tanom, pwes, ingnon ka. Trip ko lang. Nasenan ako ang akong full name, address o phone number. Hala, uy. Ano man eh? Gakurug ko. Kusog kayo ang kuba na ko sa kong dughan. Tigidig. Chilang, lungski boy. Maunig gitawag og grasyang wadam ha. Pero, tinuod yung gatong iyang gingon. Di ka hatos kang? Uy, hala, Nitex. Kulbaan man ko. Uy, oh my God! Gikan sa Papa Wow Express. Ginoo ko. Di na magidi-joke. Ni message na ko. Si Sir ni, katong nanawag na ko. Basahon ako, bi. Sender's name, Mr. Cicerni Katong Nanawag Junior. Muniangan? Napailaing message. Ngano, may problema ka sa kungan? Napailaing message. Amount sent 100,000 pesos. Kinuo ko. Wa na. Puro na kong kilanta na ni. Nagurog naman niya akong tuhod eh. Nga nasa ilaing message. Para 100,000 kurug-kurug na ka? Mao na, Father. Kuyawan mo ko, Father.
Sultihin mo mama o imo bang papa aron kuyugan kanila. Di lang unta ko musulti nila, Father. Nga naman. Basta lang. Pwede ikaw lang akong kuyo, Father. Magkita lang ta dito sa Papawaw. Time pa. Sige na, Father. Please. Sige. Kita rata dito. Ano man yun na? Wala gyud ka magduda. Pero, kulba gyapon, Father. Magpasalamat ka sa Ginoo nga dunay dakong grasya gihatag kanimo, Lulong. Lagi, Father. Mga ono na ta, Father. GCQ na bitaw din sa ato. Pwede na ta mga on. Busog man ko. Halo-halo lang ta, Father. Pasensya na, Long, ha? Pero mubalik lang ko sa kumbinto. May asikasuhon pasad ko. Sige. Kuyog na ako nimo, Father. Musimba na lang sad ko. Sige ma, amping dia ha. Bye. Father. Abi na ko gipauli na ka. Oo, sa man na. Nag-take out na lang ko para imo, Father. Ako sang giapilan sila si Kuya Piping. Salamat. Pero ang inyo? Humana, Father. Sige, salamat ini. Ni apa, Father? Sa maning sobre. Donation ako, Father. Sino na yung mabili ni mo, ha? Grasya na sa Ginoo, bosayo ha pagda. Father, oy. Pero, mo share lang sa ko gamay. 100 rin man na, Father. 10,000 bitaw, Father, oy. Ikaw, Gid Lulong. Nagkasiaw lang Gid ni mo. Ay, Piping! Pagdali, Piping! Tanawa, Ping. Tanawag unsay gidaan ni Lulong nato. Nakakita lagi ko, Greng. Usa ka na kong kahon nga pizza. Pida, usa ka inasal nga manok ug ice cream. Wow! Cash, Kuya Piping. Ha? Napag cash? 5,000 para nimo. O 5,000 para ni Nang Milagring. Nakadaog kag luto, Long? May luto pa ba di ay nga wa naman, Ping? Oo, Rino. Pero, Din, unsay nganong? Okay. Paminaw mo, Kuya, ha? Nang Milagring. Paminaw mo. Eng. Mauna ang tibuok nga istorya. Kung mauna, nahalin ang among tanom og... Oops. Dili inyong tanom nang. Ako. Pero amo tong tanom. Ako gyud ganing tanom. Imo ra man tong gipangayo ba? Nalimot ka nang? Imo na baya unta tong harason og ilabay, di ba? Nga sa ato pa, atong higayon na, imo na tong gisalikway ang mga tanom. Og ako silang gipangayo og imo masang gihatag. Nga sa ato pa, ako na'y tag-iya nila atong higayon na. Pero... Pangilo, ay, nagpangante. Pangante. Ay lang paglantogi. Ha? Tinood ang iyang gisulti. Imo nagutatong ikuan. Kanang ipanglabay nagutatong nimo. Wala tay katungod atong mga tanuma. Tingog ron nimo lang. Tingog lang. Mauna. Og aron sad mahibaw ka. Ako intaon to silang gihugasan pag-ayo eh. Akong gitrapuhan og limpyo og ugang nga panapton. Gopa na kay sila nang. Dayon, akong gipalitan og mga kaang o gipahiluna pag-ayo. Pakita on ka pictures ha. Ako mag yung gipicturan. Hindi pa patanawa sa kulong. Patanawa kulong. Ara. Ay, Jesus, Maria Josep, Ginoo ko, mahal nga Birhen Maria.
Mauna na ang akong mga tanom. Wow! Ka-nice! Nice kayo, guys. Og maunay akong gipost sa akong Insta tweet ug sa akong Facebook account. Maunay nakita sa akong mga buyer. Hala ka diha. Kanindot na di ay tanawon sa mga tanom, no? Kung ibutang og nindot ka kaang, no? Kanang ato diha, naaraman na siyuta, good. Ang uban sa lata o plastik. Di sa day basta-basta ang gibuhat ni Lulong ring, oy. Mauna kuya, mauna. Long, salamat long ha. Na imo ra gihapon may gibahinan sa imong grasya. Ay, pastilan. Kung nahibaw pa lang ko nga. Op. Ay na nakipadayon ring. Bati na. Mura na kaanag nasuya ni Lulong ana. Ay nasuya gid ko, Ping. Og nagmahay ko. Ayaw anak na, ayaw na. Hinumdumi na nga imo na gid unta to silang ilabay, di ba? Pes. So kad karon, dili na gyud ko manglabay og tanom. Oh, nainawag ni mo ring. Uy, si Lida man eh. Hello? Nang milagring, lockdown ba yata? Ha? Uy, kano sa man magsugod? Karon dayon. Unsa? Uy, hala, Lulong, lockdown kuno ta karon dayon magsugod. Lakaw na kay basig di na unya kakapauli. Sige. Naas lulong diha? Na, di na siya kapauli kay nanilaghang military nga nagsuroy-suroy. Istrikto kaayo. Uy, hala, unsa o naman is Lulong? Basta nang ha, nagpahibawra ko. Amping mo diha. Bye. Uy, wa naman. Uy, Nang unsang gisulti ni Lida nang akong camps. lockdown lagi kuno ta karon dayon. Ha? Karon dayon nang? Uy. Waday Pagbibiyan na sa kunan ako. Pinoy kay lockdown. Grabe ko na di man. Unya bi mo may gisulti ni Lida. Waday magawa sa inyong paybay. Mo na ron. Hindi na mo kapauli ani. Yan yung atras magsud ha. Lockdown. Hala. Uy. Hindi na mo kapauli ani asa mo. Ang iyo alang lagi mga pulis nga mo pauli pa ka. Ang yun ako. Ang iyo alang mga pulis. Waday magawa sa. Musugot ba ka na sila nga hangyong Walay ako? hangyoy. Wayang yuay. Ay, pasabta lang, pasabta. So, manin ako eh. Pasabta lang, Lulong, pasabta. Yuay. Mutabang ko hangyo eh. Sige, tabangi ko. Yan sa kinsa pa'y mapay ng hangyo. Wayang yuay. Uy, naunsa man sa ding pulisa. Uy, ito araman untas layo, pero mura magmakadungog na to. Bitaw no. So, naman din ako. Dugaway ni. Ay, di magid ko mahimutang. Wa ko maanan nga dili matug sa ama. Unya, unsaon man gyud na. Di naman gyud ka pwede mo pauli. Dakpon ka kung mugawas ka. Kay baon ako. Kanang mga pulis, wa na masuhito sa atong lugar. Wa na sila masuhito sa mga surkatanan nato dinhi. Day no? Oy. Kamo ha. Mangita gyud mog problema da. Ngano man kuno? Ngano man kuno moagi ka shortcut Lulong ha nga talawan ka mang dako. Bitaw. Ngit-ngit sa darba sa kuan kanang agianan kay wa may suga. Hayag man ang buwan kuya. Sa ato pa musong-ngasong ka gyud. Musungasong ko ng milagring. Nahala sige. Lakaw. Diba? Unsa ganitong musungasong nang? May gidangat ni mo, hindi ka kasabot og musong-ngasong, oy. Padaklar ko kubi. Ang ipasabot anang musungasong muasdang. Sabot ka! Muasdang. Niyabang. Unsa man na sa muasdang? Ay, tagadiin man di ay ka, oy, Lulong. Anong wa man ka mahibaw, unsa nang among gisulti? Taga-Amerika ka? Grabe sa ng taga-Amerika. Ang among ipasabot, mumarka bahala baka pag-agi sa surkatanan ining orasa. Naura din na inyong pagpasabot. Mumarka bahala na ko. Noy. Ang importante nga, makauli ko sa amo ug adto ko matug. Time para good. Di ba nakatog naman ka dinis amo? Nganong mag-arte-arte man kakaron? Hoy, tarong bayag yun imong pagkatog diri ha. Humot pang naptalina ang habol nga akong gipahabol nimo.
Kay gitipigan gito nako para sa bisita lang. Ah, Hastang punda og hapin sa katre. Bag-o gitong ilis kay bisita gud ka. gusto gid lagi ko at tumatug sa amo karon nang. Pasag di lang gud ko ninyo. Sige, pasag na to na, Gring. Di man yun na magpapugong. Salamat kuya. Ayaw kalimti imong mask ha. Narabit na akong mas na mo. Nasa ko reserve sa akong bulsa. Nahala sige. Sibat! Kangit-ngit. Pero, bahala na. Di ko pa das hadlok. Ang importante, makapauli ko sa amo. Uy! Uy! Sibat ka! Pasag ka! Nakakita ka na ko, sir? Sabang tumang kukuta! Na kay third eye, sir? Nakakita ko na ko. Usebot pa sa buti mo. Espiritu ka. Mau ba? Espiritu ni ka. Tanaw na itong di kimabadot na rin balas kong pusil. Yes, sir! Joke na, sir! Uy, joke na, sir! Balik na ko sa akin, sir! Sorry, sir! Sorry! Sana. Mao na na resultas kagahit ni mong oh. Unya ra baging nung tagahig. Oh, masakitan ra ba dayon ta? Nagtiwasis lolong, Gring. Nagkurog na raban ako. Uy, kinurugan. Pagka-uwi, gini. Padak lang, gabi, padak ko gamay. Oh, unya bi. Unya giposil to siya diretso bi. Krak na unta to siya. Singan? Krak ba? Patay ba, patay? Ay. May samot, ano nagkurog lulong. Sakto na, kay puti na kayo na nga bila na. Nagsiga pag yung mata, nga murag, wapag yun ni uli. Uy, kauwi. Siging nga, rago na aron mauli, ana. Ay, pastilan, pagkabadlongon. Oh, kaon ining lugaw og itlog aron mainitan na imong tiyan, mawa imong kabuhi. Wa man na siya gikabuhi, Gring. Unsa guywa? Malisang gani mo uban ang kabuhi oy. Sige na lulong. Oh, Mutibi ka man gud noon diha. oh. Nganong nihilak mang kalulong? Unsa may sakit nimo? Imong o imong lawas? Masakit ako nang nainumdum na ko sa naitabo gabi. Abigin ako pusilon ko sa pulis. Ay. Napaghilak. Magpasalamat tas Ginoo nga naanghilan pagyud ka. May gani, nagsulob big mask. Sige na. Kaon na. Ayo! Ay! Kinsa man ron. Mga pulis, be! Mga pulis? Pulis, be! Kuya, nang, di ka nagdagpon ko. Ako reto bang. Ayaw mo pagsaba, ha? Ayo! Kana, nalakaw na. Unsa ra man day ilang tuyo, Peng? Ay ka, nangutana ra asa agi paingon sa sityo Kauk-ukan. Ay, salamat. Abi na ko ako'y gipangita. Unya, imo silang gisultihan nga daghag-ok-ok dito. May bao naman sila kay puro man to nagbit-bit og kuan kanang gunbay and spray. Gunbay nga spray ba? Kaway, klaro ni mo, Pipig. Gunbay nga spray. Ikaw, banis lulog kaon dito, kaw. Nabugnaw na lang ng lugaw.
Ay, ako na lang untaan ng mga plato. Pahuway lang. Ako na nang. Mura kong maburo yung way buhato nang Ring! Long! Ay, mayong balita! Maayong balita ko, no. Unsa man na, oy. Ring. Nagpahibaw si Kapitan. Gitagaan karong adlaw og higayon ang mga natanggong sa lockdown sa pagpauli. Uy! Upaulin ako sa amo! Upaulin ako kuya! Salamat niyo Oy! Hoy! Nga naman imong hawiran? Ay, nisirit manggod. Wa man humana ang pagpanghuga sa mga plato. Ay, sus! Pila raman tao nakabuok. Ay, nalipay taon to nga makapauli na. Ay, may gani kay nihatag silang higayon nga makapauli ang mga natanggong. Hangang, daghamang reklamo kay ura-urada ba ang ilang pag-lockdown? Pero ganong gi-lockdown man taping. Abi na kog sa syudad ra na. Sa akong naibawan, i-lockdown ang usa ka lugar kung dunay daghang positive. Oo. Buot ipasabot ping. Daghan ng positive din ni sa atong lugar. Ginuo ko. Magpaabot ng taon sa mga announcement sa atong mayor. Sila man ang mas naibaw o sa sitwasyon. Ang ato lang buhaton mao ang pagpadayon sa pag-ampo o pag-amping. Sige, Father. Salamat. Pasensya na sa pag-istorbo. Why problema, Lina. Bye, Father. Bye. Ginoo. Ikaw rin ginang nahibaw o siya tinuod kay kahimtang karon sa kalibutan. Wala may magkasabot sa dagan sa mga pangitabo. Pero among isalig nimo ang tanan, kaya ikaw man ang tag-iya sa mga kinabuhi o ikaw ang tag-iya sa kalibutan. Taon sa akong mga silina eh. Wa na gid masulob. Hasta akong mga uniforme sa simbahan. Nanimaho naman lang ni silang naptalina. May pagpanglabhan ko ni tanan. Ring! Uy, anong imo man lang ipanglabhan? Ay nanimaho ng naptalina oy. Pila na kundi kabuwan nga natanggong sa aparador. Mausap ang ako, Ring. Kinahanglan sa itong labhan. Kinahanglang jod. Pwede ito labhan ron? Oh, pwede kayo. Sige, ako itong kwaon. Labi na tanan, Ring. Uy, ako imong palabhon, ana. Sa man di ay. Uy, ikay laba, ana, ping. Nga naman. Unsay nga no? Kadaghan, ana. Wa pa gani ko katunga ining ako. Pinangutan na bitaw ko nga pwede ba labhan ni karon. Ingon magka pwede kayo. Ay, pwede bitaw. Pero ikay mo laba, dili ako. Oh, sa bagod ay. Nagtuo manggugkong. Labi na kay nabasa naman na. Gamita tong usa ka planggana ay. Ay, sa bagod ay. Ako man rin manglaba. Hay! Greng, umana ka sa haplas, Greng. Ako na sa imang haplas. What's up, Ping? Kay wa pa ko mahuman. Sakit kay akong kalawasan, Ping. Oy, labi na ni akong mga bukton og hawak. Ako sad bitaw, unsa naman ni ay. Kisam sa ning sa ba? Untay nagsugo na to manglaba. Ay, Ping. Ay. Ay, mirisi na to, Ping. Ping, nakakitakas. Uy, Ping, asa man ka? Asa man kuno ka, Ping? Nganong isputing man ka, ha? Makagawas di ay ta. Naa kay Q-Pass. Wa. Unya, nganong mulakaw man ka?
Ay, Magpadakop ka. Ay, di manggugkumulakaw, good. Kaya nga no lagi nag-spotting man ka. Oh, hinapay pa kayo kag buhok. Bebe. Nagpahumot pa. Pag-ili sa gring. Kawan ba, kanang papagwapa po ba? Sulo ba tong high heels ni mo nga kulor po ah? Ay nga no man lagi. Unsa may ipasabot ini. Ay wagod. Mag-spotting lang gud ta kay murag wa namang gyud ni paglaom nga masulo pa ni nato atong mga biste ug mga sapatos kay nga tanggong naman tas atong mga bahay ani. Tingel bayag agup-upo niya hinungnuning atong mga bistis kadugayan mao nga ato sa ning sulob-sulobon panagsa. Mag-spotting sa tapanagsa oy. Ay, bitaw ping no. Kato nga kung gipalit ni mong pagwapa nga gi-order pag ito na ko sa Ilbon, mahupas na lang niya to. Mga gamita to. Ay, sakto gyud na imong ideya ping. Unya, magpicture-picture dayon ta ping. Og atong ipada sa atong mga kaila. Padalhan ko sa to akong pag-umangkon nga si Marites Rodriguez Baruro. Kay pinangga, baya kaayo to nako. Wow! Kuya Piping og ng milagrinda. Bago ka nga picture? Sa ila naman yung bay? Oh, sinang milagring nanawag? Hello, Nang? Nadawat ni mo akong gisan nga pictures daily da. Oo, Nang. Gwapa kay ka din, Hinang. Si Kuya Piping po, gwapo kaayo. Ngano day ni Nang? Namoy lakaw? Ay, waoy. Trip-trip lang ni namo. Ha? Nag-spotting man mi daily da. Kay tingalig, unsa pa ning tuiga mahuman ang lockdown. Di na unya ni namo masulob among mga bisting panglakaw. Oh. Ha? Unsa guri ay? Mao na, Pader. Tingali unya kunog dili na nila masulob ang ilang mga biste nga panakaw. Kay wa pay kasiguruhan kanusa mahumaning lockdown. May punto sab sila, lolo. Aw ikaw sab, buhatay lagi buhat. Bitaw, Pader. Pero, Pader, Unsa man? gikulbaan sa bitaw ko ning gibuhat ilang Kuya Piping. Nga naman. Dili ka nga Nga unsa man? dili ka nga hapit na sila mamatay. Tok. Unsa? Kalayan siya ko na ng pagkapangutanaha, lolong. Ayaw nang hunahuna, oy. Sorry, Pader, sorry. Huwag ka na ilaing tuyo na ko, kay may laing bunta kong atimanon. Wa na, Pader. Sige, Pader. Thank you, Pader, ha? Bye. Ay. Mag-spotting na lang sa ko, eh. Unya, mag-selfie sa ko. Time pa. Oh! Mag-vlog na lang di ay ko. Yes! Daghan na kayong nisikat ning panahon na sa vlog. Apil sa ko. O mag-spotting ko arang palahi. Diyos ko. Kanus apa man ka mahuman kining krisis nga among giatubang karon. Mahuman pa ka ni. Taod-taod na kong wa makakita sa akong anak. Magkita pa kami. Magkahigayon pa ka kong sulti niya sa tinuod, pahin kang Felipe. Si Noy Piping.
Hello, Noy Piping. Hello. Hello, pader. Ay, kumusta Noy? O sabay ato ni mo? Waragot, pader. Gusto ra ko nga magkadungog sa mong tingog. Gimingaw na mo ko nimo, pader. Bitaw Noy, no? Kita naman tataad to. Pero balik naman sad ni. Di naman sad mo makasimba din eh. Mao lagi, pader. Kano sa pagkani itugot sa Ginoo nga magkita na si Tag-Usab. Ampo lang yun Tanoy. Huwag mag-amping. Ikaw po, pader, ampong naman amping sa gyud pag-ayo. Inom og dagag tubig. Tumar og vitamins nya kuan kaon og mga prutas ug utanon. Ayaw ito pasagdiin na imong lawas kay waara ba kay ginikanan diha. Okay Noy, salamat kay sa pahimang no. Nalipay sab ko nga nakadungog siya mong tingog karon. Gimingaw mo sabday ko ni mo Noy. Nindutas kung pamati, Lord, ay nga nagkasulti ming pader. Nagkasulti mis kong anak. Gusto kong syagit sa kalipay. Aw, nga no gideng musyagit lang ko. Kinsa may magbuot na ko. Okay, musyagit na ko. Yay! Woo! Thank you, Lord! Salamat, Lord! Lipay ko, Lord! Uy, ngano ka, Ping? Naunsa ka? Uy, ngano ka, uy? Nagpractice. Nagpractice sa unsa man? Nagpractice ko nga wanay COVID, wanay lockdown, ECQ, MGCQ, GCQ, guban pa ang mga lugot mon. Abi na kog nahibaw ka na nga sugod ugma. GCQ na ta. Ha? Oh! Yay! Yay! Ay, unsa ba? Ay, matumba ta. Uy, Ping, nagkiat malang nang naong ni mo, uy. Ay, nalipay lang gani ko. Ay, liman ka nga human sa pila ka buwan, gawas nun na ta. Ay, bayna. Mura ka magnapriso. Kay napriso man bitaw ta. Unsa man ni Aragutas bay? Mura mo ni house arrest. Ay, kay di ta makagawa sa atong tugkaran. Akong ipasabot ba? Nga wa na ta makalaag. Mauna! Pero maura gihapon sa una. Magsulob og face mask o doon na gyud social distancing. Oh, mga na bitaw ni? Layo kay ko nimo o doon na ko'y face mask. Kaduol ra nimo. Sibog pagkamay pe. Ha? O gaya natangtanga ang face mask sa imong naong ha. Liog naman imo ang gitauran ana. Murang naman yung kag nabalian og liog ana. Grabe si mo doon. Ako na ganing ipakita ni mo ang akong kagwapo kay sure man gito nga gimingaw na kay kaning dagwaya. O yung madakpan ka? Dakpon pa yagid basta di tarungon pag sulob ang mask. Unya, kanang mo inamog tubig kay gihaw eh. Inom daan sabay. Basta kay di pwede tang tangon ang mask kung nakas sa publiko. Bisag nabtan og uhaw sa dan? O bisan pagbukaon. Grabe. Maogani nga sa dili pa mo gawas sabay, kinahanglan ni inom na kadaan og nikaon. Lugawa gud. Ingon ana ka stricto, Ping. Bisan pa kung GCQ na, kinahanglan istriktohon paghihapon kay lisod nang mukumpiyansa, uy. Di man gud makita ang kaaway. Virus gud na. Ay, unya gid ay og di makalikay og kuan kanang gutomon yun. Nya, mupalit baron tag biskwit. Unsa ba? May lang na Ricky, kaunta. Yaw. Yaw. Ay. Ano nga yung isigin no? Ay. Sabi na kong isda na nga kuan. Murang tagway buotan ni Ping. Murang nagka-komisyon. Ay, sobra pa nis komisyon, Ping. Oy, Ha? og legal ni. Ha? Legal, ha? Mayo ni negosyo ha, Ping. Unsa man na? Ing! Charan! Mas!
Oh, lagi. Mas nga binuhat ni nang milagring. 35 akong kuha. Unya, 50 akong ibaligya. O, nana ko'y 15. Ah, okay. Pwede saan mamaligya ka? Di ba na naman kay online store? Daghan na mo na maligya og mas. Pero lahi man ni nga mas. Kung mauni nga mas ang imong gamiton, pwede ra ka mo inom og mukaon sa publiko nga di ka dakpon. Kuya, wagod. O, saan mo tayo naaanak nga mas? Zipper. Ha? Kini ka daw ang gisulob. Mao naman eh. Tanawa, tanawa. Akong ablihan ang zipper ha. Mura mag-zippers malita. Pero in fairness ha, okay kayo. Okay, bas alright. Kuya, wag idea ni ng milagring sa. Brilliant idea. Gabiin naman lang. Wa pa man gyud manawag si James. Nalimot ka siya. O busy lang. Kung ako na lang kahay mo tawag. Pero tingali og busy gyud siya. Maghuwat lang ko. Ni ana. Hello, James, father. May gabi, ma. Sorry ha, karon po katawag. Okay ra. Nabisi ka? Ganina to. Nalubat lang yun ang akong phone. Waday ko maka-charge kay nawanin ako ang charger. O di pa lang yung dugay na ko nakitaan, ma. Wa mo siya ko'y kawaman dire. Okay ra. Ang importante nga nagkasulti na kita. Muna ako na sunod adlaw, ma. Ay, mao pa. Ay, salamat sa Ginoo. Gimingaw na gitahon ko nimo. Oo, sige. Mag-andam ko. Pangandaman ko ang imong pag-abot. Ano lang kung pag-andam-andam, ha? Mukhaon na bitaw ko sa runsa? Ay, pasagtilagod ko. Basta kay mag-andam ko. Sige, ma. Pag-andam lang ito, kay ako lang dadon sinipiping. Ha? Ma? Oo, sige. Dadon ako sinipiping. Mao lagi. Nakadungog ko. Pakuyog ka na lang sa iyang asawa. Mag-andam ko para nila. Ay, Diyos ko. Karon palang gani ikulbaan ako. Magkita-kita na sabmi. Magkaatubang na sabmi. Panahon na kani nga akong isulti kang James ang tinuod. Oh, Diyos ko. Gihasol na kayo ko sa akong konsensya. Angay lang nga mahibaw na si James. Pero, huwa ko'y kaisog. Diyos ko. Tinuod ka, Ping! Kinahanglan yung i-capital letter o i-bold ang font, Gring. Di, yun naman daw, ikalma lang pangutanan noon, sabi na sa. Ay, excited magugkuping. Tepa. Ha, buton sa kuglaway, kay murag nasira yun ang akong dunggas kadako sa tingog. Grabe sad piping, oy. Okay na. Okay na. Mibalik ng katinaw. Giunsa man di ay pagsulti ni Padre Ping. Giunsa niya pagsulti. Ay, gibinasaya, ragot. Ayaw ra ko kung pinulusupuhi, Ping. Isulti na ako kung giunsa pagsulti ni Father James ang iyang pagdapit nato. Nga mukuyog niya sa syudad ugma. Og nga maghikay si Angela para nato.
kinahanglan pa gyud na akong isulti? Nga nakuha man gyud nimo ang detalye? Hala, Ping, uy. Excited na kaayo ko, Ping. Nganong excited man kayo kang makikita ni Anghela? Dili, uy. Ngano ko tong excited man ko makikita niya. Masa malibot mo ipasabot nga excited ka? Ay, excited na kong makalaag, Ping. Makasulob na sa kong balik og sindi na kapanglakaw. Og makasulob na sa kus akong high heels. Oo, dahil. Ako saan maka-spooting na sa kugbalik? Ato na ta, pader? Dre, may problema, Dre. Mura lagi kag nakurat nga nagtanaw na mo. Bitaw, pader. Ngano di ay? Mura man mo muluhod og kasal sa inyong porma. Ay, sagdi lang gud mi, Dre, gud. Ay, taod-taod naman gud ming wa makaing-ani, Dre. Karon kay okasyon naman gud nga mo adto mig syudad, maong nag-ilis na lang gud mig ing-ani. Bitaw, pader. Nakini, oh? Kay namdom ka na yung puluha nga imong inatag. Karon pag na ako masulob. Kay ngano di ay, Dre, mauwaw kang makikuyog na mo. Sige, Dre, mamauli na lang mi, uli na lang. Ayo. Okay na no eh. Malangan na sa kon mamauli pa mo. Ang ngayam sagod mo sa inyong gisulob, medyo nakalitan lang ko ganina. Labi na nga, nag-shorts na ko o nag-chinilas. Ay, si Padre yun, oy. Sige, sakay na mo. Sila nakakaroon? Ate! Ate, nani sila si Father, ate? Oh, sila gidi ay. Dali na mo, Noy. Nang milagring. Dako ada ay sa inyong bahay, Dre, uy. Karaan naman inang. Inahinay sa gring mapandol ka. Oh, abi pa na ko, gunya pa mong. Uy, hala. Mutambong mo kasal? Ma, Joe. Okay, dali mo. Dayon mo. Ay, nag-ukon-ukon ka mang gudiha milagring. Dali. Sige. Pasensya na ha, nga dili kaayo ni daghan ang akong hikay. Walang sa kong magpalabi kay di man kaayo tadaghan. gigamyan na kayo ni ma. Bitaw, mura naman sa mi ini o kuan kanang bitambong yung kasal. Na ako'y lechon. O, walay, Mo na lechon belly. Ay, kailan mo gugug lechon bili? Sige, mga ano ta ha. Ato ng panalanginan ng pagkaon. Ay, Ping. Hinay-hinay sa Ping. Uy, mura magkagwa makakaon og sa katuig. Timi-timi ka manang. Wala ba ilang bisita si mama? Para ato rin mga pagkauna. Ay, naginay-hinay lang ko, Dre. Kay duha na unya, Miss Piping, nga hakab kaayo. To na lagi, Ping. Natuan. Kakalit ba ning uwana? Tanaw na ko murag ni planong undang. Uy, hala. Adto na lang ta, Dre. Uy, lisod nagmahapunan tag maayo. Kung mamauli na ta,
Igo na rin tanan ni Udto din Ay, maura man gihapon, Ping. Dili man ta kasuroy kay uwan man kaayo. Peligro sa ibiyahe nga uwan. Mas peligro kung magabian ta, Dre. Ug ba na lang ka mo ba mauli? Kanang maayo na ang panahon. Ay, mutuang ra lagi ni, mutuang ra ni. Dili pwedeng anhiming mga tog kay wa mida nga ilisan. Uy, kadaghan ni mog bisti. Usa ka kwartuhan. Pagpili diha kung unsay imong ganahang isulob. Naara ang mga duster ingon man pajama. Ug kung unsay imong mapili, imuha na. Dato agod di ay nimo no. Di manggod. Mayo lang jud kong muatiman og mga biste. Nganong wa man nimo ipanghatag ang uban? Kanang dili na nimo sulobon ba? Ay imposible man sad nga masulob gini nimo tanan. Mura na manig tindahan. Ang tinuod. Salin na ni sa akong gihatag. Aha? Uy. Sige, biyaan taon na ka ha. Ako pang andamon ang akong kwarto. Si Piping. Si Father James na'y bahala niya. Sige, biyaan natin ka. Pwede rasad nga musunod ka na ako human mong ilis. Sige. Uy. Saktuhan mo sa kong t-shirt o pajama na yun eh. Lipay bitaw kayo kung nakasulog ko ni Pader. Sige na, Noy. Higda na. Sige, Pader. Oo, ayaw diya sa sahog. Ako ra diha, diri ka sa kama. Uy, ayaw, Pader. Uy, ako ra sa sahog. Medyo ko muhigda sa imong kama, Pader. Sige, magtupad lang ta. Diri ta magtupad sa kong kama. Naigo naman tingali ta din eh. Makigtupad kag higdan ako, Pader. Kaya nga naman di ay. Noy? Nihila ka. Nalipay lang ko, Pader. Magkatupad na di ko higdan mo. Aha? Sa kadugay na ako nahimong sa Kristan. Magkatupad na di ko higdan mo. Magkatupad na di ko higdan pare. Kato na yung natuog ka din eh. Lain mo tong akong kwarto, Pader. Oo, dito hindi ka speakers. Gihimo na magong mama nga walk-in closet. Higdan tanay aron. Magkatupad na kag pare is pagkatong. Higda na. Tupad ta? Oo. Ay, isasahog lang ko eh. Maikog ko. Maikog ba? Bisita ta ka. O gawas pa. Dili ba amiga naman ta? Ha? Oo. Okay. Higda na. Oo. Niya, tagduha ta ka unlan. Uy, kusog mo sa din ni muhagok, Pader. Liwat mo gidanin ako. Ay, lipaya ron ako eh. Di man masabot ang kalipay nga akong gibati. Niya siya tupad na ako. Si Pader, nga ako ding anak. Lord, salamat ha. Bisag wa pa niya may baos tinuod. Nga ako dahil niyang amahan. Imo yung kong gitagaan ining higayon na nga magkauban mi. Magkatupad mis paghigda. Huwag yun ay mahitabos bata pa siya. Huwag siya makasuway nga akong kakson. Nga akong kukuson. Duyanon sa akong mga bukton. O gusto unta nila akong buhaton karon. Gusto na ko siyang kakson. Diyos ko.
Diyos ko. Dili man ko makatuog. Unsa na makarong orasa. Wa pa man jud ko duka. Kini ka si Milagring. Nakatuog na ka ni siya. Unsa makahisunod nga mahitabo, mga higala gidapit ko kamo sa pagpamati sa pa mga sumpay ning sugilanon. Pader, I am your pader. Dalit ka nato sa RMN Drama.